pag hinulsol igsuon sa imong mga sala, balik ngadto sa presensya sa Dios. Kay nasayod ako nga naapay plano ang Dios kaninyong tanan. Og ang kanang imong ginabuhat karon is dungagan pa jud na sa Dios. Matod pa sa Matthew 6:33 nga pangitaa o paharia ang inyong Dios sa inyong kinabuhi og labi pangitaa iyang pagkamatarong og ang tanan mga butangan naa sa kalibutan ikadugang niha kanimo. Mao na igsoon nga kitang tanan kinahanglan maghinulsol on motuo diha sa pangalan ni Jesucristo kay siya lang ay makaluwas kanimo, dili ingon nga ampare og dili hinuon ang pastor o silingan pa man nimo nga Dios noon o labas sa imong mga ginikanan or unsa pa na, no? So mao na nga si Jesus Christ lang ang makaluwas kanimo igsoon. Wala nay lain pang ngalan nga mas labaw pa kaniya igsoon. Padayon sa pagpangalaga diha kaniya, padayon sa pagmaya diha kaniya, og labaw sa tanan, padayon kayo sa pagigugma diha kaniya. Mao na ang pulong sa Dios. Daghang salamat.